Ug magligo ka ba huro o kasa ng imo sa dina kay di makuha ang bulim sa una paglugod. Wala kayo. Hoy! Tinaw na nila. Ang maliguan na. Hindi ako tigkabo. Kabo ka ba kanan? Ako ko eh. Puyo wako. Kabo ko. Sa kulay ka di mga bukula. Hindi ko mga Ang binani man imo og suguod dili mo sugot. Ug dili mo suguod magtabo mo rag talantado nga utok. ka. Insala. Mapa nga kay musika man ang gumba. Tinawak. Papa, Onen. Papa, Onen. Uy, kasi nag-ipabangon ka. Papa, uy, si Papa. Oh. Papa, nasbakas Papa. Piyong ang mata, piyong. Saan na si Papa Sam? Huwag na si Papa Sam. Papa. Walay tanduay la. Kunala lang po yun. Ay, tanduay. Piyaw. Bakit ka ron? Nagluyam man. Yan na si Piyaw. Papa. Piyong. Mama. Tatlo tabo dai na sige ML samot ka ok. Katuig ka isara. Ang makakuan sa tao maurag makaulit tao kanang spouting pirme homot maligo dili kay kato kay kanang magkato-kato tabla si Ramon. Mo kay shampoo wak. Ayo ganit sabon. Girom kag basa. Tagaila nam toy daw. Nakoy silka dito si Arong. So ay silka kasi Napoy safeguard dito. Rene, kuha atong silka dito si Arga sabon. Silka to si Ito na lang safeguard nasa kusina. Sabon, humot. Klaro. Wala nagbalik la. Wak oh. Wak. Safeguard oh. Panabon. Ito basketbolan. Pagdala dito sabon. Dito sa basketball ang pagligo ka. A few moments later. Nagdala lagi kay bali noon sa buong gani ka nang di makuwan. Suko galing tagong Dili. ko lang.
Suko, kay wa man kasugo, og sugoon di mahinoon. Sugoon ka, di man kamo sugot. Oh, dili mo sugot si lola nimo, makabuon ka. Ay, gwapo ko. Eh, pas kit-kit kay dili sugot siyang lola, makabuo dayon. Pero pagkahuman lagi, ngaya day 5. Naliskad, balya, kay pagkabot. Quick man dayon. Gitno, kabog pa, pagkahuman dayon, dili mangayo lagi kuan, pero Gamay dito may magalusot. Ay gamay. mm, Ay gamay dito magalusot. Suyo kaya ugili gato yung damage wala nang lamit na lang nanay tubig. Ay, mga katik-tik, daghang kayo sudan. Kay lambay, may pasayan, piniritong isda, o pasayan ni pirito, bulad gamay. Siya nagatagla. Si Mrs. Diwara, Ay, te. apo ni Iya, Apo ni Lola Maria. apo rin niya Maria. Diri man siya manhapaw kay magpaibog sa iyong sudan ba. Ako sa apayan o tambok pa. Mga katik-tik. Gaong. Sala? Gaong. Si Gaong. Tambok usa pero nagaong naman. Nato, kasi yun. Uy, diri. Uloy. Gaong na meron tuladan na. Payat paat. Ito na. Yung float. Ang gaplot. Dalawin lang. Hindi ko makaagin. Lola. Lola, honey. Kalamihan, tamis. Lami ang iyang bingoplot. Malita ka mga katik-tik na may baligya. Tag 140. Uy. Wala na. Sayan mga katik-tik, sige lang ka sa yung tikigan at liog. Tata, pagpalit sa dito ta. Tanduay. Tanduay. Hamang ka, kailibangon. Kamusta ang pasayan lang? Lami. Siriwi ay naraday na ninda. Bitaw. Siriwi ay naraday na ninda. Dextrose. Ay mga katik-tik, nagkuhan ako sa akong dextrose. Nagtaot na ko. Magtiwas isa ako pag inom mga katik-tik kay aron magpaspas ko pag istorya sa live. Salamat mga katik-tik sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Pag-amping mo kanunay.
Bye-bye.